Ako Katoliko jud kong dako. Pero kabalo ka ang mga INC, gwapo kayo og mga simbahan kaysa mga Katoliko. Prangka nga pagkaistorya. Unya nganong kaduha ta maghalad bitaw? Maghalad ta una unya maghalad na puta sa ikaduha. So karon ang nakadakong pangutana, asa di ay padulong ang ato ang kwarta nga gihatag sa simbahan. Usahay makaingon ta og ingunani ba nga to ang pagampo ug unsa gyud atong giampuan? Mao nang dili jud ta makaingon nga ang simbahan mao'y makatabang sa ato ang kaluwasan. Dili ang tinuod nga pagsalig nimo sa Ginoo ug pagampo. Kay pareho karon ang mga nangulo sa simbahan. Nagkanya-kanya naman dili na masabtan ang uban. Mao lay tinuod nga nahitabo diriya sa kalibutan. Grabe. Resulta sa gitawag og Katoliko lang sa pangan pero dili Katoliko ang pagtuo. Nya mo po ni resulta sa mga Katoliko nga nag-angkong Katoliko pero way simba-simba. Kana man magkabalos dagan sa tawag ining rendas o sa kaparokya o sa usa ka gitawag og simbahan o tanawa reklamo. Nganong mo reklamo man kay may pakialam sa sulod sa simbahan Katolika o sa sulod sa usa ka gitawag og parokya. Pero usa-usahon ta ni iyang tawag ining argumento. Ingon pa niya mas gwapo daw kuno og kining simbahan daw ang mga INC kung i-compare sa gitawag og simbahan Katolika. Ngano pagapuhay din ang simbahan di ay pahambugay dito og tawag ng simbahan. Katoliko man ka. So kabalo ka unsa ang tinuod nga beauty ilabinag kung simbahan ang atong isgutanan. Why makatupong sa kanindot sa simbahan Katolika in terms of art o in terms of kagwapo sa simbahan why makatupong ana. Why makatupong. Nga naman tanawan na Europa pa lang daan ikaw na mga salayang nasod di ba? Tanawan na mga simbahan nali compare sa gitawag og simbahan Katolika. O di ba di kalayo ra kayo. Ug diri pud sa Pilipinas why pud makatupong. Ang imo ra siguro gitan-aw, ang inyo ra siguro gitan-aw, kana ra siguro mga local parishes or local chapels. Ngano man kay ang imong unahuna di ara kutob ang simbahan Katolika. No sir, no ma'am. Kung Katoliko ka, kabalo ka mo tan-aw kung say beauty sa simbahan Katoliko. Number 2, nangutana ka nganong tawag ining napay second collection dapat nangutana ka sa gitawag og inyong kuraparuko. Kay even sa Novus Ordo ang Novus Ordo nanay isulti nga rason nganong naay gitawag og second collection. Nanay isulti nga kana bitong bugat nga reasons ngano man tungod sa hinungdan nga naay mga projects or naay himuon ang gitawag og parokya. Di tungod kay magpa-second collection lang nga walay purpose, walay objective. Simba-simba lagi pod, di ba? Simba-simba or kana bang moapil ka og naay mga meetings, naay mga asembleya, ang usa ka parokya o usa ka chapel kay para kabalo ka asa paingon ng imong gihatag. Nya kaduha, pampo gipugos. Gipugos tay ka mo hatag. Ano sa panahitabo ang simbahan Katolika mamugos nimo sa tawag ining pagmangayo ka o pagmangayo siya or naay gitawag og koleksyon nga himuon diha sa gitawag og simbahan. Gipugos day ka. Oh, ikaapat nga tawag ining punto. Gusto magha nimo og audit, dapat active ka sa imong simbahan. Di ba gusto magha nimo og audit kung Katoliko ka? Ha? Dapat active ka sa imong simbahan kay kung magsigira kag ngak-ngak, magsigira nagputak ng imong baba nga wa ka kabalo sa tawag ining rules o wa ka kabalo sa mga purposes nganong naa nagahimo anang parokya, way pulos na imong putak. Unya dapat yato mo na sa proper authority kung mag-question ka kay simbahan Katolika naa na records. Kaya ang usa ka pari nga naa sa parokya maghimo gani na og tawag ini mga projects na records kay di siya tag-iyaan ng simbahan. Anytime pwede siyang ma-question. Nang imong gi-question kay tibok simbahan Katolika man di maayo kag records. Yang problema siguro Katoliko lang siguro kasingan. Di mga Katoliko ang tawag inyong pagtuo kay sinultian pa lang nimo di mga Katoliko pagtuo. Number 5, a point. Ngon pa nimo nga mao na ang basihan nga simbahan dili gyud basis sa gitawag kaluwasan protestante man ang teaching. Dili man na sa Katoliko nga teaching nang imong gipangyawit. Ngano man kay kung Katoliko yung tinuod ka, kabalo ka unsay purpose kanunaan ng simbahan. Kabalo ka unsay purpose anang mga sakramento nga naa sulod sa simbahan. Kung Katoliko ka, hilaw ka nga Katoliko, di ka luto nga Katoliko. Kay hilaw man ka og di ka luto nga gitawag Katoliko mo nang ingon ana ka magputak. Okay?
So mga active sa inyong parokya, ayo, pag saba kayo. Saba kay ka social media, unsa na pang content lang? Saba kay ka. Kung gusto kang magreklamo adto ka sa inyong parokya, adto ka sa inyong gitawag pare, then mangayo ka explanations kay tagaan ka sa kompletong dokumento kanang imong gipangyawit, imong gipangita. Again, in terms of tawag ining salvation, na kalabutan noy. Kung para sa imuhang simbahan Katolika way kalabutan, hawa simbahan Katolika. Ano pabilin pa man ka din na. Pero kami, isip mga Katoliko, kabalos pagtuong Katoliko, kabalo mi ang simbahan Katolika, gitukod ni Kristo, and at the same time, ang simbahan Katolika, instrumento na sa kaluwasan nagihimo ni Ginoong Jesucristo. And pahimang mo lang, dili ba pari og obispo tong gialagaran. Nisulod lang nila, sinungdan kasi sila man ang mga ministro sa Ginoo nga atong Dios. Dili man ang mga ministro sa INC. Dili man ang mga ministro sa ubang mga pundok. Okay? Kung Katoliko jud ka ha, pero kay duda ko di jud ka Katoliko Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.